Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Mubuhat sa mga tulumanon sa simbahan, sa pagpadayon sa pag-ampo og pangaliya sa Dios matag adlaw, aron dili kamo mahulog sa pagsulay. Unsay buhaton sa akong mga kaigsuonan? Gitamay sila sa tanan tungod sa ilang kawadon. Labi na sa among mga pari. Sila mi sa likoy kanamo gikan sa mga sinagoga, diin kami naghago pag-ayo sa pagtukod gamit ang among mga kamot. Gisalikoy kami tungod sa hilabihang kakabus. Ug karon wala kami dapit sa pagsimba sa among Dios. Unsay among buhaton? Nagdahom ba kamo nga dili makasimba sa Dios gawas sa inyong mga sinagoga lamang? Nagdahom ba kamo nga kinahanglan mo simba lang sa Dios kausa sa usa ka semana? Maayong nga kamo isalikway sa inyong mga sinagoga aron kamo makakaton og kaalam. Kay kamo gisalikway, gidala kamo sa pagpaubos. Kay kamo kinahanglan nga magpaubos. Ug karon, kay kamo napugos sa pagpaubos. Bulahan kamo. Kay ang tao usahay kung napugos siya sa pagpaubos, mudangop sa paghinulsol. Ug karon sa pagkatinuod, si kinsa ang maghinulsol. Makakaplag og kaluoy og mulahutay sa katapusan. Ang mao maluwas. Og kay kamo napugos sa pagpaubos, bulahan kamo. Wala ba kamo magdahom nga sila labaw pang bulahan kinsa tinuod nga nagpaubos sa ilang mga kaugalingon tungod sa pulong? Oo. Siya nga tinuod nagpaubos naghinulsol sa iyang mga sala og bulahutay sa katapusan panalanginan. Adunay daghan kinsa miingon